Uwes, jadi kay. Ay, bagay. Ba. So aso to gamay. Ipos akong partadaan ko. Para di ko ma-short ba. Dikhanar sa kwarta. Problema kung sa paggasto ani kong kwarta kay. 1 2 3 4 5 500. Ari kani gini mahurot ni tayo. Kanan ni sa ang paliton no? Mahurot ni ba? Ako ra usa magtakay ko usap. Di pa mahurot ako eh. Grabe sa inumasan. Ngita nga kauban ani nga nang minumas sa bakit? Ang arban tahay. Sus. Karon makita og kauban ni. Tagay gini labasan ni dun. La ay ako usang tagay ini. Panahon sad. Manuwan ba? Kung usa niya. Nakinintos na kuha ni Mahurot eh. Saan ako naggasto niya? Limaha ni Kortaha. Saan ako naggasto niya? Hindi ka ni Mahurot na ko gina. Kung usa ni. Kung nag-100 na siya, pwede na ako ni Hotdon. 500. At Mahurot ni mo. Hindi ka kahubukan eh. Hindi ka ni Mahurot na ko ba? Uy, Crispin! Uy! Ano naman day ka diary di ay? Uy! Asa ka gikan? Dito lagi ko sa babaw, sa tuwang silingan kay. Tay! Nangita lagi ko po ni kinaproblema ko pa. Di problema ni mo nga. Uy, gikan mo sa kuwan eh. Tanaw na ko kung kay problema, hames kayo. Kuwan ba? Man. Nasa gituyo ni mo kay waman ko ka kuha dyan dito. Ara na lang ko ni mo, bi. Aray ka na ako, di ko mo bahala ko. Di ba ka nang mangutang ko ni mo? Aw! Na, Nakikwarta diha po. ano ko kwarta gyud. Problema ka rin ko gani kay. Ako gapalit og gasolina lagi. Ikaw ba ka ba mo ko nga nakikwarta bago pag ika nagyap-ihap ganiha pag lugsong nako. No, wa oy. Kita jud ko pag lugsong nimo. Wala gyud drama mo ko ato gud ni ana-ana ra ko ba wala. O tama ko, bi. Oy. Kaya ako ipalit og kuan lagi. Ko kwarta lagi. Ako man. Karon naman sa disag ka maluoy na ako. Uy, mo palit kog bugas. Ako kwarta lagi sus. Potang ako, uy. Grabe naman sa kaway. Kapapi sa nimo. Ibaw biya ka nga wa tay negosyo wa pag trabaho, standby ko ta. Ano man ka nga ari man ka manguam na ko. Potang ako pa. Di ka ka makautang ako. Ay sige dulol mo pa. Di ka makuha na akong paa. Okay ka. No. Ah, Pika pa sa Teresa Misa. Pikas. Bisag pa ani mo sa no. Lah. Sige na, potangan ako. Di Magdi na, kunti manggagagdari. Lah. Oo. Naman. Ah, puti yaw. Sige na. Potangan ako, bi. Pila man. Isag kuan lang, kinintos. Ah, di ba? 45,000. Sige na. Di pala di pala na puti. Di ko Sige, pa. 5,000 na lang. Sige na. Ikaw ba manintal jud may nako ba? Sige, 5,000. Ganahan ko. Ay 5,000 unsam ka? Lagi. Daw gina ko na swift text gani. Mo na niyo. Ay, lagi pa. Ako ano lang natanan. Nabapautan da yun. Ganahan ko ni mo ba? Kanang imong papa ang tintal na papa gani. Uy, yun nga rin na ako bayran ha, mga sinabuan. Yaman to sa ko. Basta, mo chat na ko ni mo na. Bantay ba lang O lagi, sige mo chat na ko ni mo. ang hangi ora na. O lagi, ay ko pala ka. Bye! Bye, Thank Bilaw. you! Ay, salamat. Abot na dyan tahan. Lagi? Emisyon. Kumusta naman ka? Ay, later. Kaya nga itong motor ba? Dako kitong plano itong motor niya. Ato pa rin i-upgrade pohon. Kining sniper. Kailisan ni nato din. Kining sniper na to, himuon na to ni R3. Oh, Pwede na siya. Pwede na din. Oh, R3, R4, R5. Ah, pero sige. Lagi, ito, ganahan kayo kung ano itong bagong napalitan kayo. Oh, naisultaan di sa TV. Oh, lagi no? Pero, han, bilib kayo kunin mo na. Huwag ko kabalo ba? Asa na magiging kwarta? Pero, ang ato alang ani, nalipay ko kay... Naanan dyan tayo bagong motor. Uy, tinatikang ihatod sa imong gitrabahoan. Uy, Oh, lagi. Huwag ka ba ka? Naman ko ito yung good. ano kay Tim? Oo, na makapalit ko sa isa'y akong gusto. Pohonhan, ang atong palito na sad, balay nga maglutaw sa dagat. Oh, ano house floating? Dili, house mansion in the river. Oh,
kay example ha no, dako kayong balay niya nasa dagat no. Inig magkaagi ng falls, di na maguba. Dili no. Yes. Oh, di na siya magkuhan, di na siya maguba. Muna siya. Ang ato alang ani ron, i-R3 na to ni siya. Okay lang naman. Ikaw, R4, R5. Kung ka i-R3 sa, kay dahil sa kayo mo tag R4 o R5. Bisag mo kay agi pa man nag-3. Unang 4 and High-tech mo siya 5. kay ni Han kay nanay cellphone lang. Nanay unong kabuk pindot-pindotan diri. High-tech na Tingnan diri. dugay mo talang sa tanig TV diri, mini TV. Oo. Ya, puhon Han. Akong plano ani atong motorhan. Utangan nato ni extended nga ligid. Himo na to sa kyanan. Mo ba? Pwede na. Pwede. Maunahan, paningkamot jud kung asa ka makakitag kwarta kay ganahan kay kung ma-upgrade na to ni ugma. Oh, sige. Ako rin bahala. I love you to kay Han oy. Hay. Unya, tagaan sa tikarigaluhan tikaw niya. Ibabulakahan. Sige. Ganahan ko na. Excited ko na Ah, yung regalo. Han, mauna na ko ni mo kay napa ko'y nabili nito katotong ipamalit. Nahuog man. Oh, sige po dito, dito. Batay sa ang motor kay basig gawaton ha. Hamis ra ba kaayo Oh, na. ay kabala ka. Ha? Bantay. Sige, Ano, sige, ano? Ano na ka maghuwat din Oh, pagbantay ha. O lagi, ay kabala ka. Sige, bye. Oh, sakto dito yung gingan. Utangan o ka ng R3, R4, R5. Timanan ko na. Gustuhan na nila mo. Kaya niya mo ang motor na ba't napalit. Sama sa kanindot na ako ba? Oh. Ano na? Nawada ang player gid. Oh! Ano naman ka dire? Nakitaan ka dito, layo pa ko. Unya, asa na imong yari dire dong? Sige kayo hanyo ako ganihan dito. Kulang ang kwarta niya karon. Wala kami motor. Ah, yari ka dire man para maningil ako. Are ba yung kwarta be? Sama na mo. Ako pagani ko nangutang nimo nya maningil ka nako. Ningon ko usa ka buwan. Ano ko buwan? Wala ka kadungog ato. Di lagi ko. Oo nga sa maningil man ka nako karon mandayon. Ay, hangyo Karon kanya. ako singil o nagkuan nimo sa imong kwarta nang hiram niya karon maningil na ka nako. Kay motor o sino kayo? Ako may mong yuon niya karon. Ah, Are wala na kay problema na uy kay. Sige. Ako nangutang ko Kwarta ba? Si kwarta. Ay, Karon anong ka maningil? Dili na maayo imo ha. Pwede ti kay pabarangay. abis asa ka barangay to to. Karon ko nang Loko, nangutang loko nimo dapat usa pa ka buwan ko mailis nimo. Wa, karon Ikaw magbaon ba? ako. Karon pa ka maningil ako. Ano, Karon day? ko nangutang nimo nang sa man ang pagkaunsa ah. Yang anong namay motor weg? Nya, Oh. masuko ka. Kung anong kwarta na ko? Kasi kuhaan mo kwarta. Ako mangigasto. Magbuhat ka sa pakabuhan ko mag Ngunit ko mabuhat nga ako man tong kwarta. Dili na maayo nimo. Gahit. Tayo di mayo. Buha ka.